Sa kabungturan sa Efraim, may usa ka babayi nga ginganlan og Hana. Aduna siya'y bana nga ang pangalan Elkanah. Aduna sila'y balay ug daghan nga kahayupan, apan dili malipayon si Hana. Kay dili sama sa ubang mga babae, si Hana wala siya'y anak. Usa ka adlaw, samtang didto sila sa templo aron sa paghalad sa Ginoo. Kaluoy baya niya, dili tingali siya pinangga sa Ginoo. Wala gihapon siya anak hangtod karon. Tungod sa mga pagbugal-bugal kaniya, magul-anon si Hana. Pag-abot sa balay, mihilak si Hana ug miingon si Elkanah kaniya. Nganong naghilak ka man ug dili mo kaon? Unsa man ang imong nagulan? Dili ba mas bililhon ako alang kanimo kaysa napulo ka anak nga lalaki? Milabay ang pipila ka panahon, mibalik na usab sila sa templo ug nag-ampo si Hana sa Ginoo. Oo, Ginoo, nga labing gamhanan. Ug hinumdumi in taon ako. Ug hatagan mo ako og anak nga lalaki. Nakita siya ni Eli nga pari ug samtang nag-ampo, gipanid-an niya ang baba ni Hana. Dili madungog ang iyang tingog ug ang ngabi lamang niya ang nagkibot-kibot. Busa, nagtuo si Eli nga hubog tingali siya. Babay, kanus-a ka man huwasi sa imong kahubog. Ha? Dili ko hubog. Wala ako miinom og isog nga ilim nun. Kung dili nakigsulti ako sa Ginoo. Ayaw isipa nga daotan ako. Kaya nagpahungaw lamang ako sa akong kabalaka ug kaguol. Ayaw na kagool. Hatagan ka unta sa Dios sa Israel sa imong gihangyo kaniya. Unya, milakaw nga malipayon si Hana ug wala na siya magsugo. Naluoy ang Ginoo kang Hana ug sa pag-abot sa hustong panahon, tagaan siyag anak sa Ginoo. Nganlan ko ni siyag Samuel kay kining bataa ako manggipangayo sa Ginoo. Nagmalipayon ako tungod sa gibuhat sa Ginoo kanako. Kay gilipay man niya ako. Ayaw ka mo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo.